Ug ipakita nako ang mga katingalahan diha sa kalangitan, ug sa ubos ang mga ilhanan diha sa yuta, dugo ug kayo ug gabon nga aso. Ang adlaw mahimong kangitngit ug ang buwan mahimong dugo. Sa dili pa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang dako ug dayag nga adlaw. Karong May 26 naay super flower blood moon nga mahitabo. Usa ni ka full moon madungan sa usa ka total lunar eclipse nga makita nato nga mopuwa ang buwan. Maupod ni ang panahon nga pinakaduol ang buwan sa kalibutan karong tuiga. Ang katapusang higayon nga nahitabo ni kay unom ka tuig na ang nilabay. Para sa mga nagtan-aw sa Bible prophecies, usa ra ni sa mga series sa blood moons nga gipantayan sukad sa tuig 2010. Ni grabe ug maayo ang pagbantay sa mga nagsunod sa Bible prophecy sa 2017 sa dihang nahitabo ang Revelation 12 sign. Revelation 12 verses 1 to 2. Ug sa kalangitan dihay nagpakita nga usa ka dakong tilimad-an, usa ka babaye nga nagsulob sa adlaw. Ang buwan diha sa ubos sa iyang mga tiil, ug sa iyang ulo dihay usa ka purong-purong nga may 12 ka buok nga mga bituon. Ug siya mabdus ug nagsyagit tungod sa kasakit sa pagbati, tungod sa kasakit sa pagpanganak. Kawas sa Book of Revelation, ang Bible na puno og mga pagpahinumdum nato sa mga senyales sa kalangitan, sa diha ang balik na ang Ginoo. Ug duna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa buwan ug sa kabituonan, ug diha sa yuta dunay kagul-anan sa kanasuran, mga kalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa mga bawd. Ang mga tawo panguyapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa may tabo sa kalibutan, kay mga tayog manugyod unya ang mga gahom sa kalangitan. Sa sinugdanan pa lang, pagbuot sa Ginoo nga mahimong senyales ang mga butang sa kalangitan. Sa Genesis 1:14-19, ug miingon ang Ginoo, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbuwag sa adlaw gikan sa gabii, ug himua sila nga mga ilhanan ug alang sa mga panahon ug alang sa mga adlaw ug sa mga katuigan, ug himua sila nga mga kahayag sa hawan sa langit aron sa paghatag og kahayag sa ibabaw sa yuta, ug nahimo kini. Ug gibuhat sa Ginoo ang duha ka dagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw ug ang labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon ug gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron moiwag sa ibabaw sa yuta, ug aron sa paghari sa adlaw ug sa gabii, ug aron pagbuwag sa kahayag gikan sa kangitngit. Ug nakita sa Ginoo nga kini maayo. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, adlaw nga ikaupat. Psalm 147 verses 1 to 4. Daygon ninyo ang Ginoo, kay maayo man ang pag-awit ug mga pagdayeg sa atong Dios. Kay kini matahom ug angay ang pagdayeg. Ang Ginoo nagpatindog sa Jerusalem, gitigom niya sa tingob ang mga sinalikway sa Israel. Iyang giayo ang kasing-kasing nga nangadugmok ug gipukusan niya ang ilang mga samad. Iyang giisip ang gidaghanon sa mga bituon. Nagahinganlan siya sa kanilang tanan sa ilang mga ngalan. Atong sabton kiana ta sa Ginoo sa paghangad, kay sa katapusan anha nato makita ang mga senyales sa pagbalik ni Jesus Christ aron pagsalbar sa mga anak sa Ginoo, primero sa rapture ug ang sunod sa iyahang second coming. Sa 1 Thessalonians 4:16-18, ang Ginoo gyud mao ang munaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga anghel ug sa tingog sa trumpeta sa Ginoo.
ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo una sa pagpamangon ug kita nga mga buhi pa nga nahabilin pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Ug sa ingon niini kita makiguban na sa Ginoo sa tanang panahon. Busa paglipay mo sa usa, pinaagi niining mga pulonga. Si Jesus sa dihang ipangutana sa mga senyales sa iyang pagbalik mitubag sa Matthew 24 verses 29 to 31. Ug diha inikatapos sa kasakitan ni ato mga adlaw. Ang adlaw mungit-ngit ug ang buwan dili na muhatag og kahayag. Ug ang mga bituon mga tagak gikan sa kahitasan. Ug matay-og ang magahom sa kalangitan. Ug unya magpakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tawo. Ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay ug ang ilang makita ang anak sa tawo nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit inubanan sa kagahom ug dakong himaya ug subuon niya ang iyang mga anghel pinaagi sa kusog nga tingog sa trumpeta ug ilang hipuson ang iyang mga pinili gikan sa mga sunugdanan sa upat ka mga hangin gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa usa. Mauna nga ang importante, mag-andam tang tanan sa iyang pagbalik. Unsa man ang akong angay buhaton, aron maluwas ko. Dili ang mga buhat nato nga atong pagkarelihiyoso ang makasalbar nato. Sa Romans 3:23 nag-ingon, tanan nakasala o ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios. Pero nisaad si Jesus sa 1 John 1:9, kung atong isugid ang atong mga sala, siya kasaligan ug makaturunganon nga tungod ni ana mopasaylo siya sa atong mga sala ug maghinlo nato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Siguro nagtuo ka nga okay ra ka ug malangit ka. Pero sa John 14:6 si Jesus niingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kung pinaagi kanako. Sa pag-explain kung unsang klasiha nga tawo makasud sa langit, sa John 3:3-5, si Jesus mitubag kang Nicodemos, sa pagkatinuod, maingon ko nimo, gawas kung ang tawo ipanganak og pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Ug si Nicodemos nangutana niya, unsaon man pagpanganak og balik sa tawo kung tiguwang na siya? Makasulod ba siya balik pag-usab sa tiyan sa iyang inahan? Ug si Jesus mitubag, sa pagkatinuod, mag-ingon ko kanimo, gawas kung ang tawo ipanganak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasud sa gingharian sa Ginoo.